nga mo sa kaluy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus, maluy ka kanamo, pasaylon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo dinhi sa Santos nga misa alang sa pagkasulbad nining atong giantos nga pandemic. Padayon sad natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo alang sa atong mga benefactors and donors nga ning hatag sa ilang suporta kanato, labi na gyud ang nagsigi og palit aning ato karong mga slots, atong hope and opportunity slots. Ato silang iampo nga hatagan sa tanang grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa mga buhat sa penitensya nga makapadangat kanamo sa pasaylo, himua nga maandam kami alang sa Pasko sa pagkabanhaw, inubanan sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak, sanglit na tao man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gitahian niya si Jose og taas nga bisti nga binuktunan. Og sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya ug masuk-anon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. Usa ka adlaw ni ana, miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay paapason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Ang tao miingon, "Wala na sila dinhi." Nadungog ko nga miingon sila nga moadto sila sa Dotan. Busa miapas si Jose kanila ug nakaplagan niya sila didto sa Dotan. Layo pa gani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya may abot kanila, naglaraw sila kung unsay ilang angay buhaton kaniya. Nakahukom sila nga patyon siya. Nag-ingnanay sila, ania na ang tigdamgo. Karon patyon ta siya ug itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga atabay ug moingon kita
nga gitukob siyag ihalas nga mananap. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan o gipanangkamutan niya pagluwas si Jose. Siya miingon, dili nato siya patyon. Ihulog lamang siya dinhi ni anang atabay sa kamingawan, apan ayaw siya ninyog dagmali. Gisulti kini ni Ruben kay naghuna-una man siya sa pagluwas kang Jose aron iyang dadun balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukas nila ang taas niyang bispi nga binuktunan. Unya gidala niya sila ngadto sa atabay nga walay tubig o gihulog siya didto. Unya samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Ismaelita gikan sa Galaad. Nagbaguod ang ilang mga kamelyo sa karga nga mga salong ug mga pahumot nga ilang dadon ngadto sa Ehipto. Miingon si Judas sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kung patyon ta ang atong igsuon ug ililong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismaelita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya. Hinumduman ta nga ato siyang igsuon ug kaputol tag tinai. Miuyo niini ang iyang mga igsuon. Ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay ug gibaligya og kawaan kabuok sa lapi ngadto sa mga Ismaelita nga nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ang mga katingalang nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalang nga nahimo sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo, sa usa ka gutom nga nisayuta, ug sa pagaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila. Iyang gipadalang usa ka tawo una kanila. Si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos og gipusasan og mga kadina hangtod nga ang iyang panag-an natuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari ug gibuhian ang magmamando sa katawhan mipaling kawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga
katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ka sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa mga labawong pari o sa mga kadagkuan sa katawhan. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini o gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siyag bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila, ania ang anak sa tag-iya. Dana patyon ta siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawa sa parasan ug gipatay. Karon inigabot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus maingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayod kini. Og midugang si Jesus, busasultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Jesus ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Hesus nga usa ka propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagsulti sa nahitabo sa kinabuhi ni Jesus sa dihang mianhi siya sa kalibutan. Siya ang anak sa Dios, siya ang kinatasan nga propeta, siya sad ang manluluwas. Unya,
ang nahitabo, ang mga piniyalan sa katawhan sa Dios nga mao ang mga Pariseo, ang mga pari, ang mga kadto mga eskriba, wa kauyo niya. Mao to nga ilang giplanuhan nga patyon o tuod man milampos gyud sila nga mao'y atong gisigihag handom karon niining panahon sa Kwaresma, labi na gyud igabot na gyud sa Holy Week. Unsa may kalainan sa mga Hudiyo o kanato nga naghandom sa kasakit o kamatayon ni Kristo? Unsa may kalainan nato nila nga mao'y nagsakit, nagpaantos o nagpatay ni Kristo? Naabay kalainan? Kamo karon lahi mo adtong mga tawhana nga mipaantos o mipatay ni Kristo? Lahi mo dili? Gitubag. Kana ra bang duha inyong tubagod? Lahi ba mo nila? Ay, apil na lang ko. Lahi ba ta nila o parihara? Sila maoy mipaantos o mipatay ni Kristo. Kita karon nagsigitag handom, nagselebreta sa pagantos o kamatayon ni Kristo. Unsa may kalainan karon nato nila? Naaba o wa? Uy, tubag mo eh. Di ra ba manubag eh? Ambot lang, huwag nabatay kalainan. Aw dagi kalainan kay sila may ni-actual og paantos og patay ni Kristo. Kita igo naman lantang ni handom. Mo ni kalainan, wa na mas Kristo. Og ni aparos Kristo dinhi inyong patyon dili. Ito ba? Nya moingon si Kristo ninyo, ayaw na mo sigig pangangkon anang yuta kay ako nang yuta. Samahana iya ng parasan. Ay na mo sigig pangural anang inyong balay kay wa na kuralas akong amahan ang yuta kay para na natong tanan. Ayaw mo pagsigig paningil anang utang. Samahan, makauyon mo anang klasihas tao o inyong patyon. Nge, tubag. Duko-duko na waday kalainan. Mao na nahitabo. Mo na ang sambingay ni Hesus nga gigamit igo kay ta. Dili mga tag-iya ang saop. Saop lang sila. Pero ilang giangkon nga sila'y tag-iya. Nga hasta gani ang anak sa tag-iya, ilag yung gipatay aron maila ang parasan. Dinis kalibutan mga igsuon, saop ra ta oy. Dili kitay gahimos kalibutan. Igo ratang gipapuyo dinhi. Saop ra gyud ta. Bulahan tong mudawat nga siya saop. Kinsa man ninyo dinhi ang mudawat nga siya saop sa kalibutan. Ako dawat ko. Kamo, dawat mo. Sige. Nya wa na mo mangural. Wa na mo magsigpangangkon anang utlanas yuta o kanang inyong mga tanom, di na mo igihan. Igihan gani mo bakakon mo. Og mao ni roy problema sa kalibutan nga dako kayo, nagpinatyanay na taani, naggubat na taani, inangkunay anang yuta, inangkunay anang mga nasod, inangkunay anang mga gitawag natog mga resources, marine, mineral ug unsa pa nga mga resources gipangangko nato, hastang tubig giangko nato, ang tuburan giangko nato, ang sapa giangkon, hasta dagat giangkon. Ug tungod sa atong pagpangangkon naguba ang tanan. Naguba ang hangin, naguba ang tubig, naguba ang atong mga mineral ug marine resources, guba ang atong mga sapa, guba ang atong mga water tables, hasta atong naong ron nangaguba. Sige, masamong pangangkon anang inyong naong, kamoy magbuot kanus a kiskisan, kanus a badlisan, kamoy magbuot kanus a mublan, kanus a mo itom, kamoy nagbuot kanus a mo puti, kamoy nagbuot kanus a manganak, kanus a dili manganak, kitay nagbuot kanus a i-abort, kanus a pakatawhon, kitay nagbuot kanus a mamhimong babay, kanus a mahimong laki. Kita na nagbuot sa kalibutan.
Ang pari sad mo magbuot unsay kolekta, kinsay tagaan, pilay isod sa bulsa. Hasta ganing simbahan usahay ang kuno na namo, ako ning parokya, ako'y nagpahimo ani. Mga hilas na kaitas tanan. Siging pangangkon. Og maunay hinungdang nangaguba ta. Hasta atong relasyon nangaguba, na natay divorce, na natay separation, na natay kinosmuray snaong, na wa nay tingganay, mga managsuon, managsilingag puyo, kay gibinlan sa ilang inahan ug amahan ug yuta, nya gipasubdivide nila mga nagsuon, na nag-away na sila karon, diha nang yuta nga gibilin sa ilang ginikanang dugay na intaong nangamatay. Kapoy, no? Sige, pataan eh. Padayon pa mo anang batasana, mga guba ginta, mga guba ginta. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Jose, giguba ang iyang kinabuhi sa iyang mga igsuon, nga nangangkon nga sila mooy magbuot sa katigayunan o sa pamilya sa ilang amahan. Ilang gitanaw daan og mamatay ning atong papa, kita gi magbuot. Insa, uy, di may pinangga nga anak, kaningan lag Jose. Paron wa nay mahimo, patyo na nato. Mao tong ilang giplanuhan nga patyon, nya gibaligya pa gyud. Si Jose, nga buutan kaayo, pinangga sa papa, nireklamo ba siya gibuhat sa iyang mga igsoon? Nireklamo wa mo reklamo. Nya kun ato ning i-fast forward, kay wa man siya mo reklamo, nahimo siyang hari sa Ehipto, segunda sa ranggo sa Pharaoh. Nganong nahimo man to? Tungod sa Ginoo. Muna sa atong salmo responsoryo ningon sa to, hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ang gihisgutan dinhi ang kinabuhi ni ining Jose, nga anak ni Jacob, usa sa iyang 12 ka anak. Kanilang katapusan, no? Gipatawag siya sa hari o gibuhian, kay binilanggo man ni siya. Ang magmamando sa katawhan mipalingkawas kaniya, gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Si Jose maayo nga saop, gihimo siyang saop sa Pharaoh. Nya unsa may iyang nabuhat isip saop sa Pharaoh, iyang gigamit ang iyang abilidad aron tabangan niya ang hari sa Ehipto nga makapangandam sa umaabot nga huwaw o kanang famine. Iyang giingnan ni ay 7 mantingal ito, 7 ka tuig nga abunda kayo ta, ato ning tigumon og maayo, kay daay mo abot nga mga 3 ka tuig mantingal ito nga wa na gyoy uwan, na ay dakong kagutom sa tibuok kalibutan. Og maoto nga hastang iyang mga igsuon ni ngadto nas Ehipto kay mamalit og pagkaon, og didto sila nagka-ilhanay. Si Kristo sad sa pag-anhis kalibutan atong gipatay. Nireklamo ba si Kristo? Wa. Nireklamo? Wa. Kamo, og patyon mo, reklamo mo, dili. Patyon ang inyong dungog, sigihan mo glibak, mo reklamo, dili. Patyon ang inyong lawas, punayan mo kulatas inyong bana, buwagan, dili. Patyon ko sa parishioner, sigihan ko glibak, i-post ko sa Facebook. Saman, biyaan ng parokya, dili. Istoryahe ka mo, siyonala mo da. Wow na, depende na nato. Ang dili mo reklamo, bisag isalikway, bulahan, maliwatan ni Kristo, maliwatan ni Jose, mahimotang manluluwas. Timan iha? Ang dili mo reklamo o dili mo give up, bisan pag isalikway, bisan pag dagmalan, maunay mahimong manluluwas. Muna gideklarar ni Kristo dinis atong ebanghelyo nga niingon siya diri ang bato. Di ba niingon siya? Hinumdumi kini ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan,
nahimo hinoong bato nga labing importante. Muna kamo mga ginikanan o gusto mong mahimong importante kay sa inyong pamilya, nya mahimo mong manluluwa sa inyong pamilya, sugot lang mo nga isalikway sa inyong mga anak. Sugot lang mo nga dili mo tahoron sa inyong mga anak. Ayaw mo pagpatahod, ayaw mo pagpa-importante sa inyong mga anak. Oh. Saman, o yun, dili. Uy, tubag, oy. Kay magsigi mo papa-importante, nya di mo musugot nga isalikway sa inyong mga anak, magpunay mo yaw-yaw, magsigi mo pangasaba, magsigi mo panglatos, sige mo dag pangusi sa inyong mga anak, sige mo pamalikas kay inyo gyud silang disiplinahon hangtod naghimo na hinuon mo mga monster sa ilang kasing-kasing ug gunahuna. Nya kana sang mga anaka mao na sanay manglatos, mao na sanay mangusi, mga saba, magdagmal ngadto sa laing mga tao, puhon nga kadtong ihatag ngadto kanila. Di sila makat-on ni anang gitawag og pagpaubos, paghigugma, pagantos ug pag-alagad para sa kaayuhan sa uban. Mao man itong ikinahanglan karon. Wa man ta magkinahanglag mga monster na natay daghan diang kusog mamalikas oy, na natay daghan diang kusog mopatay, na natay daghan nga kusog kaing mangulata, kusog kaing mangilog, kusog kaing mangurakot, na daghan na kay na di na lang nato punan. Ang kuwang ronato kanang musugot nga isalikway, kanang musugot nga daog-daogon, kanang musugot nga himuong pobre ug makaluluoy sama ni Jose nagihug na lastabay apan sigig yung sunod sa kabubutos Ginoo. Ang Ginoo mo'y muhimo natong great persons. Ang Ginoo mo'y muhimo natong successful persons. Ug labaw sa tanan, ang Ginoo mo'y muhimo natong happy and holy persons. Wagyapon mo o yun. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, sa tubang pagpaubos ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong manggihatagon og gamhanang amahan, ang atong mga panginahanglan, ug moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa simbahan sa Dios, nga sa kanunay iya untang hiusahon ang nagkatibulaag niyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga ila untang ipatigbabaw ang kaangayan, ila binangadto sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, kami hatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang nibiya na niining kalibutan, na mabanhaw na unta sila uban kan Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Langit nung Amahan, salamat sa imong way kinutubang gugma kanamo. Dawata kining amo mga pagampo, magituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, aron pagsaulog niining mga misteryo, himua nga sa paagi nga angay, mag-una unta sa imong mga alagad ang imong kaluoy, ug mag-agak kanamo, pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ng gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among pagkamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugok sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaduluyon og kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama
ang gugma sa Dios salang kanimo kinabuhi giulang aron ka maluwas kalabasan kadautan sa taong gipapas pasay lugugma ihatag sa Dios dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya kanunay makari siya Ginoo imo pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, humanamo madawat ang pasalig sa kaluwasan, himua nga manglakat kami sumala sa angay ug moabot gayod kami nganha sa katumanan niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mo po ang urong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami.
San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagka manluluwas, mahimot ang manluluwas sa atong kalibutan. Unsa may buhaton, magpakasaop gyud tas Ginoo, dili ta mangangkon nga kitay tag-iya dinhis kalibutan. So atong update sa atong Hope and Opportunity slots, ang nahalin as of yesterday ning abot na og 657 ka slots. Pakpak. Hapit na ni mahurot. So ang atong available slots daghan pa bitaw 4,343 pa. Daghan pa kay ni. So akong pahinomdom nga para atong dunay budget, ang atong regular price sa atong slot is 2,000 per slot. Yan naatay promo hangtod sa Easter Sunday nga mag-fasting ka o 40 ka expenses nimo, personal nimo expenses, nya ang equivalent amount ana mao imong ipalit sa usa ka slot. So mo nay promo. Nya ang atong regular price 2,000 per slot. Na ini text na koron nga touching kay istana no, kay ang iyang pangita mao ang paglabada niya, ang pagpanglabada sa usa ka ano nga balay ba niya. Sugod ko no atong niingon ko nga naay promo, iya na kunong kuhaan gyud og 20 pesos ang iyang kita kada adlaw para iyang ibutang ihatag sa promo. Nduta no nya gani uban dinhi nga wa gyud manglabada, mao pay nagpalabada, wa gyud mo palit. Pero bandira mo palit nya nihangyo gyud siya padir in kasong mahutdan ba basig mahurot na unya gahinay jud kog usaha kay ako gining paabuton og 2,000 ang akong kuan 20-20 kada adlaw. Siya kaabot pa ka nag mga Hunyo padir napaka na nako huwaton tika abot di ba siya mamatay siyang panglabada ka wala to siya dito basta nindot ta kito yang gibuhat ano bang tabang yun ka ba? Ang imong bitang kalisod, dili mahimong babag sa pagtabang o pagpaambit sa imong kaugalingon sa simbahan, talagsaon yun kay nastanan. No? Kita gun maghuwat raman sa taghayahay ta, una patamutabang, madato usa ko padir, una ko muhatag. Di oy. Sa imong kapobre, ihatag na nadaan ang imong panabang, ug diha dapita malipay kay ang Ginoo ana. Dili kay ang imong ihatag katong hayahay kay nimong kwarta. Mura lang sa kagkuan. Hayahay ra ba? Ana gyud nindot kay ito ilang gibuhat. Nya daghan na ay baker nga ning hatag nag 2,000. Baker siya sa usa ka ordinaryong bake shop. Nya natagaan man kuno siya siyang amo og kanang sana murag gamay bang pahalipay nga ning abot kuno og mga hapit mo 5,000. Iyang gikuha ang 2,000, hatag niya diri. Mga touching kayo nga mga kuano, testimony. Ana, ug mao ni ang hope and napaday ni ingon, padir isulti gid ni. Ingon siya. Ang iyang igsuon nataktak sa trabaho, niya iyang giingnan, hatag ngadto og kuan. Naam siya gawas. Hatag ngadto simbahan Padersiano, nihatag kuno atong niaging semana, karon kuno nakatrabaho na. Ninduta no? Kamong way trabaho, hatag mo, di ba? Ugma, wa lang gyapon mo trabaho. Pero lain-lain lang grasya ba nga ihatag sa Ginoo siya naagiday hope padir, naagiday opportunity. Pero di lang tani himuong negosyo. Ang ato ba? Ang Ginoo malipay gina kun mohatag ta simbahan. Mo ni kanaro mga slots nato 653 na inahalin. Congratulations sa namalit. Ang Ginoo lipay kay ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Namatay si Jesu Kristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita